shout out sa tanang nga mga RCC safety nga karon niyami karon din nagbautismo mi og sobra sa basta daghan kay hapron 70 plus Oh. nga mga kamiling kalag nga nidawat sa tinuod nga pagtulungan ni Kristo nga mao'y founder sa tinuod nga iglesia nga Itukos Mateo 16:18. Amen. Nga kanang nga foundation mao ra gyud siya ug ang iyang mga pulong. Ang mga tao nagsunod sa kamuro sa Dios niya dinhi karon nagdawat kaniya og mga igsoon pastor nahulog balikan mo igsoon among ampo nga makaigsoona magpadayon sa ilang paghalagad nga matinud-anon sa atong Ginoo. Amen, amen. Karon mga kaigsoona na doon na kita pagabautismuhan na 70 ka mga mailing kalag ikan ni sa nagkalaing-laing mga pagtulunan, nagkalaing-laing mga sikta gitubukan na Domingo. Kaniya sila karon diri mudawa sila sa Santos nga bautismo. Ang tinuod nga bautismo na naghatag og kalumban ng atong Ginoo. Mao ang pagtuslog ng tubig nga gitawag og immersion. Tinta ni kabok. Alang sa kabaguhan sa inyong kinabuhi. Kami karon nga kahaponon nga mga ministro sa Ebanghelyo magabautismo kaninyo pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Nalipay nga kamo magpabautismo ug mudawa kang Hesus ug inyong talikdan ang kinabuhi nga karaan ug moalagad kaniya ingon nga personal nga manluluwas. Kami nga mga ministro ni Anhin ug malipayon sa pagbautismo kaninyo pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Ang katilingban ni kapunon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Sa Dios Espiritu Santo. Amen. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you.
Ito santo nga nagdali kaninyo, kamo naminaw sa tingog niini og niining kahaponon sa adlaw ipapahulay. Ani kami nanaog nining tubigo nga dapit sa pagbautismo kaninyo, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Kami nagkalipay uban sa mga manununda na nagamaya sa pagtanaw sa mga salat na gidawat ng Kristo karon nga hapon inaagi sa bangko. Ginoo, salamat ni kadaugan. Inaagi sa balang espiritu nga nagalihok sa kalitan sa kanamo. Gawa kami nagdumili sa pagdawat sa pag-agmas na among gawaton si Kristo isip among personal nga manuluwag o magapaabot kami tanan sa iyang ikaduhang pagbati. Ginoo, sa among pagkabatan-on naagi sa edad o sa espirituhanon, wa kami lain nga pangayuan og tabak o dili ikaw Ginoo pinagis parang espiritu. Sa among pagpanaw espirituhanon kami magiyahan, matudloan kung tabangi ang makaigsuonan mga nag-Bible study uban pa nga mga gagiya kanamo nga amo kining mabatnan nga samtang kami magpadayon sa panaw kami muhugot pagod among pagtuo o among kanunay kulitan ikaw hangtod nga ikaw mubalik ni daan aron dili pasayang ang among pagkinabuhi. Among ibayaw ang among kamot ibabaw kanila Ginoo imailhan sa panalangin nga among ipangayo gikan kanimo nga ibubo nila karon ug hangtod sa padayan. Suplay sila sa ilang need mahimong pagani mahimo silang epektibo nga magsahiro usab sa magkatawhan palibot namo. Itugyan namo kining tanan nga among pag-ampo, itugyan namo kining hamiling kalag karon nga hapon. Pasayloa kami sa among masala. Isulat ang ilang ngalan des pasahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Ginoo among giampo. Amen.